Esteban? Kaganiha, miingon siya nako. Nga naibaw ko na siya kung asa ka paingon. Oh, mao ba? Nasuko siya, te. Pag-ingon ako nga, paingon ka sa mga amiga. Ikasapan siya kong mayo. Ako ko tigtabon sa sa baka kung pakuno ko. Ha? Pa, Very good. Kamusta man yung pakikita ni Tiban? ano ni magkita? Pero mo yung gianto. Oo, ka-importante man akong tuyo niya. Unsan man lang akong gibaon nimo? Pa, hindi man ang tadaotan na pakikita ni Teban. Ako lang siyang storyaan sa istorya sa iyang abogado. Nang hilabot what sa mga kaso nila? Tabangan naman ako sa Teban, pa. Aron matagan sa justisya ang nahitabo niya. Pag-ingnan tamunduhan ni Rosie, kaya mo kapil-apil sa mga modo sila. Pa, di ka angan masuko. Kay usar sa nakataw si Teban para ka nato. Ano manghilabot man ta nila? Ano magkapil-apil man ta na? Dili na nato sila kadugo, di na nato sila parinti. Bakit na sila maapil sa itong pamilya? Pasagdaan ta na sila. Bakit na sila tanan? Naatay labot pa. Ako ang hinungdan nang gusto nilang patyon si Teban. Nga nung nakaingon magana, nakasiguro ka? Labot patyon si Tiban, tungod nimo? Oo, nasiguro ko anak pa. Kung naibawsad ko ang gusto mong patay kang Teban, usa sa nung tao ka na ako. Pag hinahinala mo nga pasangil, ha? Pakasabi ka! Ako isa pa. Barugan ako, madulay ustisya sa Teban nga mutiha. Gusto sad ko makaibaw, kinsay buot mo patay kaniya. Di ba diri pa man tupik ta? Kukalinggat paglakaw, oy. Ako gibuhat dire. Yapag dito ka na. Ay, pasagol na ko to. Dako na bitaw to. Kinanan unta, magdali siya. Tiaw mo nga, mi ari gyud si Senyorita Lisa. Aron sultian ta sa importante kay butang. Ay, nga no mag-goal man ka, nga nakahibaw naman ta. Yato ko tiya sa ba na kabot. Ang ako tang gusto pikta. Nga mapasaka dayon ang kaso. Kay may pong sa abogado nga madali. Ay, kadalibot ako, Steban. Nay magdali nga. Waton pang mulabay ning Domingo ha. Kay maliguro man ang kadaog mo sabong. Lambya ay. Bahala nagmatinuod o dili ng mga pangandoy ni Teban. Basta si Teban atong agdon. Ding ko taong ka, Teban. Haskang dugaya ni mo dungoy. Kaya akong giadto nay. Nakaila ka tong Mr. Banico? Kato agaw na pasahon na ba? Oh, kato ganing tagailigan nga dato kayo dong. Kato. Mo to siya nay. Ako siyang displikaran bayan sa kong manok. Kang biliba lagi niya nay. Oo niya. Karong Domingo,
iya akong pahuamon og 50,000. Nakuha na do. Kay para ipusta sa akong manok. Nya iya sa ding abyan og 100,000. 150 na tanan. Dako na kay tagdaog ani. Nakuha ba yan ang portahan ay dungoy? Dako mo lang. Nya siguro ra kita ang daog nay. Di na mahimong mapildi. Sus, daghana dahil sa tuwang kwarta puno. Mulang. Maluing ginuod Na. ng pagkadanghan na itong kwarta do. 150,000 ang pusta sa imong manok. Dako gyud kay lagi. Oh, kaon sa rin supa oh. Nata gay. Butangin na siya ketchup. Kay kalamit. Yung dugan. Lami ra ba kinig subak nay. Na nay pasayan diya so nay. Abliha ra gud. Agay lami. Ta kay gatikok na diya. Langaw ka kay labot ay. Ha? Hangol sa ning langaway. Uy, Pilapil lugay na man. ba kay kung wala ka kausyo po? Kalami ani do. Ay ba na? Dali ano na ilang ketchup naman. Sige nay, kaon Lami, day ano? maayo nay. Lami ano mo eh. Ikaw nay, tanaw lang kanya. Ang galing pa na kaya galo. Di ka ni. Unsa man ka jay ko? Mukhaon ka dili. Sige lang mo diha. Kunya ra ko. Ang inyo nang hutdol nga daghan ka na. Taon nagduro prayan eh. Talagsaon naman yung supawa. Nambiluan ito sangi. Ako gyud ako nagtawag nimo, pre. Ituyo gyud ako kay delikado to kahimtang, pre. Huh? Kasi, ano man, pre? Daghan na kayo nakahibaw, nakatupaghug ni Tiban sa pangpang, tinuyo yung kano. Kung ingon pa, ako nadunggan si Tiban, maninguha yun, na ikiha, kung kinsag yung ang mga taong nagpaluyo, ug nagtukmod niya. Mo ba? Mauna, pre. Mabiligro kita. Unay akong nadlukan, pre. Unay akong nabalakaan. Kaya siguro yun nga, katong mga sinugo, upyait mo gito. Una nga, gusto kong mawa na starok. Paninwa, agad, pre. Kaya ako na ba pagtuo, pre? Daghan na ba mulaban ito iba na aming kasuha? Una-una, agad, kompadre. Si Lisa mismo, mutlaban ni Tiban. Kunya, bisod kayo, kung akong gamiton, akong gahom, pagkaamahan, makuntrahan na niya ako niya. Ang problema na ko ani pre. Kay kato si Tarok, marunong gyud kay tawhana. Tiyaw mo na. Nangayaw da kong katida. Aron lang musugot sa akong sugo. Minilyon ang gipangayo. Marunong kay tawhana. Ngunay akong problema ron. Pre, oh, ay maayo ay. Ipakidnap na si Tarok, pre. Ya, natago eh. Nadili makitaan sa masulugon sa balaod o sa mga pulis. Maayo ka, pre. Watay
lain paagi. Kana may buhata. Pre, doon naman kung may ikasabutas tarok. Ano lang una tingali ni ako pasuwayan eh. Unsa man? Buhaton ko niya kutob siyang mahimo. Nga masanta niya Steven. Ano nga, di na kunong pasaka o sumbong, wala kunong kaso. Muna iyang gipasalig na ko. Nya, buhat na niya. Iya mo kunong buhaton. May pasalig man. Marunong ra ba tong si Taro? Pero mo lagi na, mangayo og tunga sa milyon. Ay, unsa tong balita ay mong giingon ako? Importante ka dito. Senyorita Lisa, nagkasturya sila kung ang atong abogado. Naingon na tong abogado nga ipapangita gyud na si Rocky. Unya, ipapangita sa katong nakabangal ba nimo? Baka tong una gyud nakabangal nimo. Unya, ang pinaka-importante dong, kinahanglan ipasaka dayon ang kaso. Mao gini gitugon sa abogado. Sumapa ni Senyorita Lisa. Pinanggal giday ko sa kong my loves. Lisa! Lisa, my darling! I will not forget you. I will love you with all my heart, my darling Lisa! Ramday! Ay, angay! Basta ha, siguro agyod gadili mo kiyas Steven ha? Siguro agyod. O lagi, pero ikaw kinahanglan, mutabang ka, kitang duhay mulihok ide. Mutabang day ko. Unsa man di ay, mangayo kag porsyento, unya di ka mutabang. Ah, sige. Kita mo kayo duha mo buhatan eh. Sulti lang ko kung sa'yo angay buhaton. Basta mutabang jud ka rake. Ah, mutabang. Pili tayong sagot taro. Pila mo ako ani be? Duna kay 10%. 10%? Oh god! Kagamay. 10%. Hindi may mo ka ng tungas milyon magtunga ta. Tag 250. Ah, di na mahimo. Naman. Ako may leading contractor ini. Segunda man lang ka. Uy, kagamay. Magminyo na rabak ko. Ah, unya lang ta magsabot na oy. Trabaho una nato ni. Kasagdi na sa papa eh. Kay, naam siya katungod mong hilapot atong love life. Kay amahan gud nato siya. Mao lagi. Pero, sobra ra sa kay ti, oy. Kapoy ka siyang paminawon. Sigihan ang tag-interview. Murag pigot pud kisa nimo ba? Bitaw. Sabi ni Morosisa, nalipay na lang ko sa itong sitwasyon. Kay si Arnold, nahilom na. Si Jude daw si Glenn, nangawa na. Ah, mao din imong kalipay. Mawala magludluhod nimo. Wala kong gusto, Rosie. Wala mag-iskot-iskot o gugma ba? Kay pukula kayo ng gugma-gugma eh. Bebe, hangtod ka ron, mapaday ka may gugmate. Ikaw, Ay gugma na day ka. wa, oy. Wa man gani ka, ako na ba ka ha?
Ay na. Di na. Ay na hisgot eh. Ang atong hisgutan noon, kanang kaso ni Teban. Dito. Kuyawan sabi ko sa nagsulti eh. Nausa sa ninguha ni mo. Mao ko ni mastermind. Sa nitabo ni Tiban. Muunay nasa kong una-huna. Nabalaka sad ko eh. Kikibaw ra ba jud ko kung kinsa jud naglagot ni Teban. Tinuod te? Oh. Usa kanila ang mastermind. Upat sila. Pero di lang ko kasiguro kung kinsa nila. Nahibaw ra bagid ko kung kinsa joy hot kay nimo. Sila si Glenn, si Judah, si Arnold, ug si Ramon. Usa nilang upat mo'y mastermind. Mo'y nanuhol sa pagpatay unta ni Teban. Hala. Kinsa ka tino? Hibaw-an na nato. Nag-abot sa husgado. Makipangadto rin siya sa abogado, nay. Anong gadali kasi ano? Ay, si Senyorita Lisa lagi. Kay, saan mo man ko ni gusto sa abogado? Nga, magdali gyud. Si Ma'am Lisa day nagingon, anak. Ay, oo, oy. Gusto sa kong my love nga makabawas ko da. Naglagot sa day siya sa gusto mo patay nako. Pinangga gyud ko sa kong my love. Mao jud, aron makabawsab ka. Kay sa pagkatinuod, tiban? Ambot, unsa kay nahitabo og nadayon kapag kamatay. Sam sa gud niyong tatay, God, ako rin yung gibuhat. Nagtinapulan gyud mo inyo at akong gihimong 5. Di ba niingo man Ginoo nga go to the earth and multiply? Usa ray noon. Paimita. Wag. Pagbuot magunas Ginoo te bandong. Sakto yung kanay. Kaya kung di pa tungod sa Ginoo nay, hagbay ra kong gilubong ninyo. Mao jud. Mao nang kinahanglan nga makabawas gyud ka. Atong gusto mo patay nimo? Laman yung ihida, no? Oh, wala. Iniglis ko na to diya. Ilahan ng tiban. Pamati ha. Sama. Buuna ka na to. Panii dito. Kung di ba mamiligro sa akong kinabuhi, kung muatubang kumitiban o sa iyang mga parinti. Gusto no? Mamiligro yun ka. Kaya nagdumot man to sila nimo. Mao nga, dili ko mo diretso. Iligro kayo. Sa mo itong buhaton ang iyo. Buuna ka. Pakigsultihi si Tiban o kinsa pa nang naa sa ila. Sultihi sila nga di lang sila mo diretso bukon. Nagitok mo na ko si Tiban sa pangpang. Kaya nga da. Murag namatis tiban anak. Ug ing na si Tiban ha, nga makigsulti ko niya haron malinaw ang tanan. Sige, maghuwat lang ko nimo dinhi. O sige. Exercise ta. Oh, pumupot mayo. My friend, my friend. Siguro ha yada sunod imong away. Buhatan ti kag tangkal kanang magilak-gilak sa kasinaw, kanang bulawan. Lami na kay mong puyanan, my friend. Onya. Pakanon ti kag kanang mga epektibo kayong mga pagkaon para manaog kita. Mga warta tagmay, my friend.
Ano gulang kagwapo ni mo? Pero ayaw gyud tagay gigayon ang kontrahan makataghap niya. Matapsing nga niya ka. Paniguro gyud pati adritso. Are ga exercise sa ta. Woo! Wa say kaluya ni ako ang my friend eh. Batok na sad. Huhuy. Huhuy. Sige my friend. Basta mo dao gani ka my friend. Pakanon ti kag fried chicken. Himuon na tong fried chicken imong kontra. Dong. Tiban. Day ako puno ko sa akong pusta do. Unsa man nanay? Akong idugang dong sa akong pusta. Aw, sa ato pa 2,300 ng kwarta nimo naan ako. Oh, mao na dong. 2003 na. Ugma pohon kay isabong naman ta na. Mudoble ni. Mamahimo na ning 4,600. Pagkanindot ba ana dong oy? Siguro agyud dong ha kay na narabang imong tatay. Sigig panaway. Banga jud kuno ng imong manok. Da, tuom ka ng tatay. Kanas tatay, kaliwat nagtagahumonhon. Mga hinawayon. Sapa dia uy. Sakto ba ni tatay ni mong sawayon? Maing hapon. Oh, Rocky! How do you do? Long time no see, what now see now? Unsa may ato do? Ha? Unsa man ni katinuod ba? Nga imo mo kuno ipiha si Tarok. Imo gid ang hinayunon. Unsa man di ay? Ako wa gyud ang dayonon. Nagtuo ka gatiaw ko? Ako wa gyud ang dayonon kay aron makabawas ko atong turtugo kadako. Total ugma. Maadunahan ako ugma. Mudaog na akong manok. May laki kay na. Muabang kog daghang kay nga abogado. Kanang di kang panilya. Ban. Ayo ko dali dali. Dako kay nagastong broka oy. Kumpas lang ko. Kumpas? Unsay kumpas nga galungot-lungot mo ko tong tawana? Ikaw di ka mo dapig nako. Iapil ti kag kiha. Ha? Ban. Wa antang ko'y labot oy. Sure pa okay labot. Sige labot. Ban. Mas labing maayo nga di na lang kamo kiha. Kay niingon si Tarok, nga maghusay lang kuno mo. Kanang kamukha mo lang ba? Hoy, hoy. Raki. Dili na mahimo nga sila randuha mao'y magstoryahanay ug maghusayay. Resulta na sumbagay. Di manang ug mag-istoryahan na silang duha, nagi usang magpatunga. Aron di sila magkasumbagay. Di na mahimo Rocky. Labag ko'y di magkasumbagay nga. Galungot-lungot na ko ato niya. Klaro kay iya kong gituyo pagtukmo dito sa pangpang. Dili, dahil tibang oy. Mahal mo tong tao sa Tarok. Labag ko'y maing tao nga mo patay ginug tao. Ang tao na nimo. Nakitsulti lagi sa Tarok mo. Maglawa lang ko na imong buot gud. Ayaw pangitag-away. Ikaw ba? Nganong labanan maginan ni Mostarok? Inyo gitong plano nga inyo ihulog si Teban sa pangpang. Klaro ana? Dili tao nang oy. Unya ang labanan maginan ni Mostarok, ha? Wa ko mulaba nang. Gusto lang ko kalinaw. Aron di ba kakitag sumbagay Esteban? Ilong di ay. Hoy, paminaw. Naara ba ko'y sundang dihang hait kay nga bago na kong gibain? Basig mahibilin nga na imong ulong pitagon. Hala, aron ta madali. Layas!
Kadinaw sa mukha ka na. Layas! Lakaw na lang, Raki. Manigbas na maginas nanay. Layas! Bukol ka! Sakit ko ang unak sundan.